Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsonan og mga mahal namong tigpaminaw, nining tungod karon amo na sab kamong pagadapiton para patalinghugan kining mga kamatuoran, pagtulun ang PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, mga kamatuoran nga makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan. Ug kini karon yung alagad, Ebanghelista Reverend Charlie Eugenio, kinasingkasing og magapanghinaot nga kamong tanan karon na kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas para magamit natong punan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan. Nga ang mga pagpamatuod nini tumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia nga gitudlo ni Master kanamo, padayon sab nga among gitudlo kaninyo. Kung doon na may mga basahon nga referensya nga gigamit, dili para paggamit sa pagsupak sa Biblia. Og nining tungura karon among mainitong pagpangamusta sa tanan mga kaigsunan sa nagakalain-lain nga mga dapit, ilabi na sa mga chapter president sa ilang pagpahigayon para maialagad kining maong programa sa ding parte sila nga nagaangkon sa ilang mga sibyahan. Og dili usab nato pagkalimtan, labi na sa mga membro sa PBC compound, nga ang atong kalihukan, labi na ni atong aduna nay mga radio station nga kinahanglan gyud nga masuportahan kanunay ma-active ang atong mga programa sa inyong mga pagsabot-sabot o pag-alagad para maihatod kini mga kamatuoran. Og dili sab nato pagkalimtan nga sulod sa usa ka tuig nga dunay atong panagtigom, tulo ka hugna, Disyembre 29, Agosto 19 ug ang Marso 10. Og labi na usab sa atong kalihukan para sa Palace Reconstruction nga adunay mga paghatag nato binulan, mao kana ang atong para sa paglikom para ni anang mga bulhaton na. Og nining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Si Brother Debs Rizaba, nangumusta kaninyong tanan, mga kaigsunan, ug ani pa ang kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta kaninyo, mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan, ug ako mga pagpangmusta sa mga Telebrico family sa pagsuporta sa mga programa sa Botong Pinamungahan Cebu, ug ako lang ang mga pagpangmusta sa tanan atong mga kaigsunan sa pagsuporta ning atong programa, Mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. Og nini karong higayuna, mga kaigalaan, mga kaigsunan, ako kamong ihatag sa kauban pang ministro ug ebanghelista. Kumusta ug mayong pagpatalinghog usab sa gihapon. Kini ang inyong igsoon, Ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, makig-uban usab kaninyo sulod sa usa ka takna nga pagpakig-uban. Og ang programa sa PBCA maduna na 25 na ka mga radio station, Visayas ug Mindanao, nga mabati ang programa. Og salamat kami sa mga nagsuporta ni ana nining pagpadayag sa kamatuoran sa mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Yadtong gusto magpadangad sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Ang mga pagpangamusta sa mga kaigsunan, labi na sa mga kaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika nga padayon nagsudong ug naminaw sa programa via Facebook Live. Dinhi sa Blackport, New York, ni Sister TC Kulihat ug ni Sister Lily Kulihat Peterson. Dinhi sa Oklahoma sa United States of America ni Sister Rachel Barbosa sa Moramos Graham. Dinhi sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland ni Juanito and Justina Makito Hermias family, ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison, Alegriano, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton ug ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Dinhi usab sa Prosperidad, Agusan del Sur, sa mga Verano family. Dinhi sa Taguluan, ato igsoon Jerry Idkila ug sa iyang pamilya. Brother Derwin, Engineer Brother Derwin Bubong Mangalos ug siyang kapikas Rosita Ko Mangalos. Ni Brother Froilan Angina Fakturanan Mangalos dinhi sa Claveria. Dinhi sa Bara Upol ni Brother Cristel Angeli Mangalos Carion. Ni Brother Limuel Resimilia, ang atong usa nga tigpaminawan, Reb, dinhi sa Sitio Mandangisiao, Upper Jasaan, Misamis Oriental, nga usa-usab sa presidente sa Farmers Association, Brother Limuel Resimilia, og dinhi usab sa Kimaya, Jasaan, Misamis Oriental, ang usa sa atong tigpaminawan, Sister Nini Castañeda. Ato usab nga gitimbaya dinhi sa San Francisco, Agusan del Sur, Brother Democrito Badino ug sa iyang pamilya. Brother Demetrio Campado ug Marina Hubay Campado dinhi sa Butuan City. Brother GC Salazar dinhi sa Lipa, Batangas og at sa kanyang buong pamilya at sa kanyang may bahay. Sa tanan nga mga higala nga mga salesman nga nagapaminaw usab, kalakip kamo sa among gipanimbaya. O karon sa pag-isgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ining tungura karon, mga kaigsunan og mga mahal namong tigpaminaw, ang atong pagisgutan karon sa atong tema kini ang atong makita o mahibaluan, no? Sugo ba sa Dios ang pagbutar panahon sa eleksyon? Kini ang atong gisgutan karon nga tema tuod man duna kitay paga tubagon pang mga istorya o mga pagtambalas lugar sa 70 Adventist pastor, pero di ay pastor si Bendilio, pero ato sang gi-set aside tungod kay coming man ang election para kini sa mga kaigsuonan nga membro nga duna ba'y sugo ang Dios sa pagbotar panahon sa eleksyon. Pero una nato kini matuki kay ang atong mga pasikaranan, Brad Dever, Brad Rone, Brad Rene, ipasibo man sa nakasulat sa Biblia ug kini gani atong mapamatian nga mismo ang atong magtutulo, si Master, mga nagdala sa katumanan sa Espiritu Santo, naghatag og instruction nga dunay mga basahon nga mga libro pero gamiton pagsuportar sa Biblia, dili ingon nga gigamit para kontrahon ang Biblia. Ug agig pagpamatuod niya na atong pamation, Brad Ronnie, ang ebanghelyo o mga pamahayag ni Master sa mga membro sa PBC. Okay, atong i-plaster. Ang PBCM na nagpataka na nag-unsa para ikasundo sa iyang pagwali sa kaso nga libro. Dili, ang pagwali sa PBCM kaya meron mao ang Biblia. Ikaduha, ang PBCM gagaita sa mga libro nga dokumentado. Wala magwali ang PBCM na nagpataka na nag-unsa para ikasundo sa iyang pagwali sa kaso nga libro. Dili, ang pagwali sa PBCM kaya meron mao ang Biblia. Ikaduha, ang PBCM gagaita sa mga libro nga dokumentado. Atong napatalinghugan, mga kaigsunan ug mga mahal namong tigpaminaw, sa mga pahayag ni Master nga wala kuno magpataka ang PBCM sa pagwali nga mosangko lugar sa mga libelos nga mga pamahayag. Kundili ang mga pagpamatuod nini gibase daw gyud sa Biblia ug uban pa sa mga libro nga dokumento nga mo'y gamiton para kung magpamatuod. Kana ang gihimo nga pasikaranan namo nga gisunod ang mga patakaran ni Master sa mga pagtulo namo. Ug karon, tungod kay ang atong gisgutan kung may sugo ba o sugo ba sa Dios ang pagbotar panahon sa eleksyon. Ang butar sa English na vote na kini bang butar sa panahon sa mga katawhan sa Dios o sa atong Ginoong Kristo, gigamit na ba nila ang pulong butar diha sa ilang espirituhanong kalihukan, Brad Dever, sumala sa Biblia? Okay, Reb, gigamit gina, Reb. Atong pagaprobahan, bugamit tag Biblia nga Young's Literal Translation of the Holy Bible. 2 Corinthians chapter 8 verse 19 atong pagabasahon, nagaingon ini. "And not only so, but who was also appointed by vote." Nato gyud mabasa, Reb. "By vote by the assemblies, our fellow traveler with this favor that is ministered by us unto the glory of the same Lord and your willing mind." Nga kung ato ning Pagahubaron sa Bisaya, atong i-plus sa screen. Okay, nagaingon ini. "Ug dili lamang kana, kundili nga gitudlo usab pinaagi sa pagbutar." O atong nabasa gani, Reb, sa English version, vote na diri. "Pagbutar sa mga iglesia nga among masig kauban sa panaw uban niining grasya nga among ginaalagad alang sa himaya sa mao nga Ginoo ug sa inyong kinabubuton nga huna-huna." Matinaw, matinaw ang nakasulat sa Biblia, mga kaigsunan, nga ang pulong butar nakasulat sa Biblia o gigamit na kini diha sa mga katawhan sa Dios nga nagbutar sila, nagpili sila kaysa nabasa, og dili lamang kana kundili nga gitudlo usab pinagi sa pagbutar sa mga iglesia nga matud pa nga among masig kauban sa panaw. O sumala sa Ikaduhang Korinto 8:19 sa Young's Literal Translation. Pag maghisgot tag pagbutar, dunay ilang gipili diha nga mga kadagkuan, gibutaran sa mga iglesia. Busa ang pulong butar or vote sa English, gigamit na nila. Gawas niya na. Doon na pa ba'y dugang pahayag sa Biblia, Brad Ronnie, nga ang pulong butar mabasa gyud sa Biblia og gi-exercise na kini o gihimo na kini sa mga katawhan sa Dios sa unang panahon diha sa ilang pagtulunan? Dugang atong mabasa, Rib, ang pulong vote or botar nga gi-exercise na kini sa panahon sa atong Ginoong Kristo sa iyang mga tinun-an sa panahon nga sila magpili o magbutar o mag-vote. Sa mao ra gyapon nga Biblia, ang Young's Literal Translation of the Holy Bible, basahon ako Acts chapter 14 verse 23. Gingon kini sa pagpahayag. "And having appointed to them by vote elders in every assembly, having prayed with fastings, they commended them to the Lord and whom they had believed." So nabasa na to nga dunay gingon "appointed to them by vote elders in every assembly" nga kung atong basahon sa atong pinulungan, atong i-plus gyapon sa screen, gingon, "Og sa nakatudlo kanila pinagi sa pagbuto," atong vote, "pagbuto og mga ansyano sa tagsa-tagsa ka iglesia sa nakaampo sila uban ang pagpuasa, ilang gitugyan sila ngadto sa Ginoo nga ilang ginatuohan." Kung mao, mga mahal nga kaigsunan, klaro nga ang pulong butar gigamit kay sa nakita o nabasa sa Biblia, nakatudlo kanila pinaagi sa pagbuto og mga ansyano sa tagsa-tagsa ka iglesia. Nagbuto sila og mga ansyano. Diin makita ang mga pagbuto diha sa maong tagsa-tagsa ka iglesia. Ato pa dunay ilang gipili nga gibutaran nga mga ansyano. Mo kanang atong nabasa, busa dili bag-o sa atong panon ang pulong butar or vote sa English. Nakaron, nining paagiha ato sab nga makita ba nato, ato bang makita sa Biblia pod ang the word nga kining gitawag og election, Brad Ronnie, nga nakasulat yun pod sa Biblia ba ang the word nga election? Tungod kay dunay pagbutar o kanusa man paghimo ng pagbutar panahon man sa eleksyon, word for word, Reverend, mabasa po nato sa Biblia ang litra o word nga eleksyon. Doon tayo Biblia, James Moffatt Translation. Basahon nako dinhi sa nakasulat sa pahayag ni apostol nga si Pablo, Romans chapter 11 verse 28, gingon kini sa pagpahayag. "So far as the gospel goes, they are enemies of God, which is to your advantage. But so far as election goes, they are beloved for their father's sake." Sa atong pinulungan o atong basahon kini, gingon, kung bahin sa ebanghelyo sila mga kaaway sa Dios, matud pa dinhi nga alang sa inyong kaayuhan, apan hangtod sa pag-abot Sa pinili ay, English election, pinili ay sila mga hinigugma tungod sa ilang mga amahan. Busa word for word, Reverend, nabasa ang eleksyon. Makita nato ang gihisgutan sa Biblia nga pag-abot na sa eleksyon o natural ang eleksyon, mao kana ang matang sa pagpili. Diya diya sa pagpili kay gitakda man lugar, adunay ilang pagbutar og kinsay ilang gipili. Sa ato pa, ang word nga eleksyon nga magpili sila og kinsay ilang butaran, ang the word nga pagbutar gihimo na o mabasa sa Biblia sa mga katawhan sa Dios. Pero naman, kung atong tan-awon ang mga giingon ni Master nga ang mga magwawali sa PBCM, kung ang PBCM wala magpataka og wali-wali nga walay maebidensya, una, ang gigamit daw ang Biblia ug ikaduha, ang mga dokumento nga libro. Brother Rene, ihatag ba ang kahulugan kung unsa kining pulo nga eleksyon sumala sa mga referensya o dokumento nga libro nga kung gitugutan paggamit nato sigon sa gipayag ni Master, dili para gamiton sa pagsupak ang Biblia? Brother Rene. Aniya, Reverend, akong pagabasahon ug unsay kahulugan ining eleksyon. Mugamit og referensya nga dili kasupak sa Biblia, kining ginatawag og Merriam-Webster Dictionary, atong i-plus sa screen ang buot pasabot nining eleksyon. Number 1. Nya na day letter A kay E ug B man ni siya. An act or process of electing, og sa Bisaya pa lugar, usa ka buhat o proseso sa pagpili. Nya ang kining letter B, the fact of being elected, sa atong pinulungan, ang kamatuoran sa pagkapili. Ang ikaduha nga meaning, predestination to eternal life. Sa atong kininiang pinulungan, nakadestinasyon ng daan sa kinabuhing dayon. Sa number 3, the right, power, or privilege of making a choice. Ang sa Binisaya, ang katungod, gahom, o pribilehiyo sa paghimo o pagpili. Mao kana, Reverend. Nakita na to, Brad Ronnie, no? Sumala sa gipahayag nga bisan tuod og naa sa konstitusyon nga kinahanglan dunay kaugalingon nato nga katuyuan sa pagpili, kita ang magbuot, pero pagka katawhan sa Dios, Brad Ron, adunay mga guidelines ni ana nga buhaton nga para dili magka bulag-bulag. Busa ang usa di ay ka eleksyon nga kahulugan sa number 1, usa ka buhat daw o proseso sa pagpili. Di dunay proseso gyud sa pagpili. Unya, ang kamaturan pod sa pagkapili kung kinsay imong pilion. Pero sa gitawag pod og laing kahulugan, predestination to eternal life, nakadestinasyon ng daan sa kinabuhing dayon. Huna-huna ang anong naay pulungan nakadestinasyon ng daan sa kinabuhing dayon, di gamito na sa pang-espiritual kung maghisgot ng kinabuhing dayon. Sa number 3, gingon the right, power or privilege of making a choice, ang katungod, gahom o pribilehiyo sa paghimo og pagpili. Na mao kaning atong gitun-an karon nga para sa kahulugan di ay sa eleksyon nga aduna gyud kaugalingong pagpili og kinahanglan nga katong pinakaimportante nga naka destinasyon ng daan para sa kinabuhing dayon sumala sa atong nakita. Pero kung maghisgot ta og butar diha sa tawhanon na kay katong mga pagbutar nga atong nakita kaganina, sa mga katawhan man to sa Dios, dunay eleksyon nga nitabo, pagpili nila o kinsay ilang napili og ila katong gibutaran. Pero diri naman sa tawhanon nga panggobyerno, ingon nga naa sila gipahimutang diya. Kung maghisgot ta og eleksyon, kanus-a ba ang mandato gyud nga maoy ihatag pagbutar sa mga katawhan sa tibuok Pilipinas kung maghisgot tag atong nasod, Brad Ron? Kay sa matag nasod na may ilang itakda pod lugar nga bulan og petsa. Pero sa ato, unsa ang diha ni ana ang mga tao magbutar? Okay, niya atong susihon, high-tech naman, ma-check man na or makita man na og tan-aw na to sa internet sa presidential nga eleksyon every 6 years man na, down dayon sa mga local pod nga mga pagpapili aside lang sa barangay lugar nga pagpapili. Og tan-aw na to sa Wikipedia, Rib, ang palaabuton nga eleksyon dinhi sa atong nasod sa Pilipinas, giingon kini Wikipedia, 2022 Philippine Presidential Election. The 2022 or 2022 Philippine Presidential and Vice Presidential elections are scheduled to be held on Monday, May 9, 2022 as part of the 2022 general election. Kung sa ato paning pinulungan, ang 2022 nga tuig Philippine presidential or vice presidential elections gikatakdang ipahigayon sa Lunes, Mayo petsa 9 sa tuig 2022 isip kabahin sa 2022 general election. Busa kung kanus-a kini ang pagpili, pagbotar sa panahon sa eleksyon karong umaabot Mayo 9, 2022. Karon kung ang Mayo 9 mao ang gitakda, Lunes man lugar na tunong, pinagi sa pagsugod pagbutar oras daw buntag alas 8 niya na, Lunes lugar magsugod ang pagbutar, pero sa dili pa mubutar adunay schedule may tungod sa pagrehistro, kaya di man pwede, Brad Ronnie Deber, Brad Rene, nga mubutar ang mga tao nga wala maparehistro. Kinahanglan registered voters yun ang pwedeng mubutar. Na kanus-a ba pod ang natudlo nga mag-start ang ibali schedule sa pagrehistro kung duna may changes? Basta kay kung ma-change diha ang punto, diha lugar isugod sa ang pagparehistro, kay duna may uban nga bag-o pa lugar nga takdo na husto na nga panuigon, regular na siya ang makabutar. Unsa ang naitudlo nga magsugod sa dili pa ang tingbutar, Brad Dever? Okay, so kinahanglan yung magparehistro, Reb. Nya mogamit tag referensya, Reb, kining sa online, kining rappler.com. Mo kining atong natuki base sa atong mga pag-research. Nagaingon ini: "Nationwide suspension and schedule changes." Dayon na dire first quarter 2020. Dayon nagaingon: "January 20, voter registration begins with a schedule of Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. and all holidays except Holy Thursday, Good Friday, and Christmas." Nga kung sa Bisaya, nagaingon ini: Enero 20, magsugod ang pagparehistro sa mga botante sa schedule sa Lunes hangtod Sabado, alas 8 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon ug tanang holidays gawas sa Huwebes Santo, Biyernes Santo ug Pasko. So sa ato ang natuki, Reb, Enero 20 day nagsugod ang pagrehistro para sa pagbutar karong umaabot Mayo 9. Sa ato pa para sa preparasyon nga sila mo imubutar busa magparehistro na. Sa diha, unsa ba ang katapusan lugar sa pagparehistro sa mga tao para paabuton nga sila kung marehistro mubutar sila sa Niining Mayo 9, 2022, Brad Dever. Okay, Reb. So, maura gihapon, Reb, nga ibase na to sa online, Rappler gihapon, nagaingon ini mo kini ang atong mabasa. Saturday, October 30, marked the last day of voter registration in the Philippines for the 2022 elections, a high-stakes vote that will determine President Rodrigo Duterte's successor. Nga sa Bisaya, nagaingon ini. Sabado, Oktubre 30, nagtimaan sa katapusang adlaw sa pagparehistro sa mga botante sa Pilipinas alang sa 2022 nga election. So, base sa atong nabasa, Rev, Sabado, Oktubre 30 sa tuig 2021 ni siya, Rev. Mao kini ang kinalasang adlaw nga sa mga botante sila pwede magparehistro. Mao kini ang atong gituki, mga kaigsunan og mga mahal namong tigpaminaw. Ato pa magparehistro una tayo na ay naapoy gitawag og last day sa registration. Kibali deadline niya. Oh, deadline kay kana gipahigayon nga para kadtong mga narehistro pag-abot sa Mayo 9 ning tuig 2022, unsa mang tuiga, basta i kadeklarar ang pagparehistro og ang pagpahigayon sa pagbutar niya na mao kana nga ato gyud di buhaton ang pagparehistro na. Kini bang kining pagparehistro, kung katauhan ta sa Dios, dapat ba sa Biblia, Brad Rini, nga ang tao magparehistro gyud kay para siya makabutar sumala sa nakasulat sa Biblia? Oh, Reverend, oh, Reverend, nga kinahanglan gid ang mga tao magparehistro kung tungod kay ang pagrehistro na na sa panggamahanan mo na nga mga tao magpasakop gid nga masinugtanon ngadto sa panggamahanan. Atong pag basahon kay nakasulat diri sa Roma kapitulo 13 bersikulo 1 ngadto sa 2. Ang akong magabasahon nga Biblia sa the Bible nagaingon: "Kinanglan ang tanang tao magpasakop nga masinugtanon sa mga punuan sa kagamhanan, kay walay laing pagbulutan gawas sa gikan sa Dios, ug ang mga anaa karon mga tinukod sa Dios. Busa ang mosukol batok sa mga punuan nagasukol batok sa tinukod sa Dios, ug ang managpanukol mahiagom sa hukom sa silot." Busa klaro nga ang Biblia naghatag og mandato nga kinahanglan ang tao magpasakop nga masinugtanon sa mga punuan sa gagamhanan. Kay kanang pagbulutan, walay pagbulutan ni ana nga gikan sa tao, iya na sa Dios. Busa ang musukol daw batok sa mga punuan, nagasukol batok sa tinukod sa Dios, ug ang managpanukol mahiagom sa hukom sa silot. Basta ang pangagamhanan nga pasakupan nato nga dili kasupak pud sa kabubuton sa Dios. Kay kung magbuhat pud ang kagamhanan og kasupak sa Dios, lisod pug tumanon to, pero pagka nasibo sa Biblia ang patakaranan, magpasakop ka nga masinugtanon naa diha sa punuan sa kagamhanan. Unya kining gitawag og punuan sa kagamhanan, gitawag po na sila sulugoon sa Dios. Busa kay sa kagamhanan, naaman nga iparehistro ka, di pwede, walay kasalanan nga magparehistro ka para preparasyon sa pagbutar kay naa may gikatakda nga para sa pagbutar. Na di man ka makabutar kung dili ka magparehistro una. Na unsay kamatuoran nini, Brad Rini, nga kini nakasulat sa Roma 13:1 ug 2, dili kini pangagamhanan nga sa langit nung pangagamhanan, kundili yutanon kining pangagamhanan kon panggobyerno nga gitunol sa Dios diha sa tawhanong katungod diha sa panggobyerno kining pagpasakupa? Anya ang prueba, Reverend, dinhi sa Roma kapitulo 13 bersikulo 3 ngadto sa 4 og ang akong pagbasa ng Biblia, 70 Adventist Bible nagaingon: Kay ang mga punuan dili kalisangan sa nagabuhat og maayo, kundili sa dautan. Buot ka bang dili malisang kaniya nga naa sa kagahom? Nan, buhata ang maayo og mabatunan mo ang paglaig gikan kaniya. Kay siya sulugon sa Dios alang sa imong kaayuhan. Apan, kung ang dautan mao'y imong ginabuhat, angay ka nga malisang kay dili baya kawang ang iyang pagdaladalag espada, siya mao ang sulugon sa Dios aron sa pagpadapat sa iyang kapungot diya sa mamuhat og dautan. Busa ang kanadaig nasa panggamhanan, Reverend, mga sulugon din kanila sila sa Dios alang sa mayong kaayuhan. Busa nahimo sila nga napunuan sa pangagamhanan tungod kay gibutaran sila pinaagi sa pagboto panahon sa eleksyon. Di sa diha nga sila naana magpasakop lugar ang mga tao nga masinugtanon. Mao na'y nakasulat sa Roma 13:1 ug 2 nga gipadayon sa 3 ug 4. Pero nganong mailahan nato nga dili kini pangagamhanan sa langit? Tungod kay dito sa langit, walay bayranan og buhis. Makita nato nga kini, naa kini sa kahimtang sa yuta nga pangagamhanan. Kay suguon o sulugoon man sila sa Dios, ug dunay suguon para pod pagpaningil ni anang buhis. Unsay prueba, Brad Dever, nga kini pangagamhanan nga dili sa langit kundi yutanon nga pangagamhanan kon panggobyerno ang gisgutan? Okay, Reb. Atong pagabasahon, Reb, dinhi sa Roma, Kapitulo 13, versikulo 5 ngadto sa 6, unya ang Biblia nga atong pagabasahon kining SDA, kung Seventh Adventist Church Holy Bible, nagaingon ini. Busa, kinahanglan magpasakop ka nga masinugtanon, dili lamang aron sa paglikay sa kapungot sa Dios, kundili usab tungod sa matarong nga kaisipan. 6. Tungod sa samang hinungdan, kamo usab nagabayad og mga buhis. Ah, nato mabasa rin, nagibuhis. Kay ang mga punuan sa kagamhanan nga sulugoon sa Dios og ginaatiman nila kining maong butang. Busa ang punuan day sa kagamhanan naatiman nila kining maong mga butang nga kanang balay runon sa buhis. Di ang kagamhanan o ang punuan niya na magpahigayon nga kinahanglan nga adunay pagbuhis na kung sa langit no ning nga pangagamhanan do na di buhis natong pagabuhaton dito nga magbuhis ta sa Dios. Unya, tungod kay do na may sulugoon sa pagpaningil niini kung maghisgot tag buhis. Nakasulat ba sa Biblia, Bradron, nga aduna gyud pagpaningil sa buhis, kinahanglan muhatag gid sila kung dunay tingil sa buhis og pila may buhis sa angay buhisan? Aduna, Reb, tungod kay dunay pagbayad og buhis, doon na po'y maningil og buhis. Og mabasa gid po sa Biblia. Ipadayon ko lang sa versikulo 7 sa kapitulo 13 sa Roma ang gibasa sa kaubang ministro, Brad Diber, o mao ra gyapon nga Biblia, 70 Adventist Holy Bible ang pagabasahon. Bayri silang tanan sa angay nga pabayran ang mga buhis ngadto sa maniningil og buhis, ang alkabala ngadto sa maniningil og alkabala, ang pagtahod ngadto kaniya nga talahuron, ang pasidungog ngadto kaniya nga takos pasidunggan. O di, klaro nga ang gibasa ni Brad Rone, bayri silang tanan sa angay nga pabayran ang mga buhis ngadto sa maniningil og buhis. Di na inaningil sa buhis nato, di bayran kinatog pila to'y bayronon. Ang punto, tungod kay kining atong gisgutan, gobyerno dili sa langit. Gobyerno nga dinhi sa yuta. Pagkagisgutan nga naay punuan o kagamhanan nga modumala niya na, kinsa may modumala niya na og walay pagbutar nato nga kana sila mo'y mulingkod para sa pangagamhanan o mag pamunuan nato? Di ba gi rehistro ang mga tao kay patakaran nga para balido nga sila dapat mao ang makabutar? Pero kanus-a ang pagbutar sa panahon sa ating butar sa Mayo 9 kay natakda ni ining atong tuig karon? Di sa to pa klaro nga walay mahimong punuan sa kagamhanan kung walay pagbutar. Sa na pasok na sila ingon nga punuan, magpasakop ka nga masintanon. Kay pinili ka man o napili ka na sa katawhan, sa ato pa, gitawag gyapon ka na silang mga sulugoon sa Dios ang mga napili na. Mao na nga doon na di ay gay pagbutar. Wala ing na diha nga na ay butar diri sa Roma 13:1-2 ngadto sa 3 ug 4, ngadto sa 5, 6 ug 7, pero masabtan kinsa may nahimong namunuan. Kung wala na sila mamunuan, lingkod-lingkod ra sila ilang kaugalingon. Diba? Nakalingkod sila pinagi sa atong pagbutar. Ang gipasabot namo kaganina nga ang eleksyon o ang pagbutar gibuhat na sa mga katawhan sa Dios. Dunay ilang gi-elect pinagi sa eleksyon. Dunay ilang pagbutar. Pero di ay ang Dios sa mga plano niya gihatag po niya sa panggobyerno nga dili katawhan sa Dios. Gitawag gyapon sila sulugoon sa Dios, pero diha sa pangagamhanan sila gipahaluna. Naunsay priba nga kini gobyerno gyud nga tawhanon, dili kini gobyerno nga langit nun? Usbon ako, walay buhis dito sa langit. Ikaduha, walay pulis dito sa langit. Ug kining gisgutan nato, adunay pulis nga gisgutan niining panggobyerno ha. Unsay priba, Brad Rone? Okay. Yatay versions Biblia, The Living Bible, sa Cebuano, Ang Buhing Pulong nga Biblia. Basa The, oh, The Living Bible, no? Unya, basahon na nako, Rib, sa Cebuano nga version. Drit, Direkta na sa kini siya kung The Living Bible, Ang Buhing Pulong man ni siya nga Biblia. Balikan ko pagbasa ang Roma, Kapitulo 13, versikulo 1 ngadto sa versikulo 4, sa pagprueba nga sa yutanon gini nga panggobyerno nga angayan pasakupan sa mga tao. Kaya nagisgot mo nig pulis. Niya, basahon nako gingon sa pagpayag. Tumana ang panggobyerno. O, doon na gid po'y pagmando nga ang tao mutuman po, mutuman gyud sa panggobyerno kung kinsa may namunuan. Kaya ang Dios mao ang nagbutang diha ni ana. Walay gobyerno bisan asa nga wala gipahamutan sa Dios sa kagahom. Busa kadtong mudumili sa pagtuman sa mga balaod sa yuta, nagdumili sa pagtuman sa Dios niya og ang silot musunod. 3 ug 4. Kay ang pulis, o, nagisgot nagpulis, dili kahadlukan sa mga tao nga nagabuhat og matarong, apan kadtong nagabuhat og dautan, mahadlok kaniya kanunay. Busa kung dili ka gustong mahadlok, tumana ang mga balaod ug maangkon mo ang dili pagkamabalak-on. Ang pulis gipadala sa Dios aron sa pagtabang kanimo. Pero kung naa kay gibuhat nga dili maayo, siyempre angay kang mahadlok kay silutan kaniya. Matud pa, siya gipadala sa Dios alang niana nga katuyuan. O di, ang amo nga gitudlo, gitudlo gikan ni Master, among gipadon sa pagpanudlo, sa paghatag og katin-awan ninyo nga dili mo maglibog, nga kining gisgutan sa Roma 13:1 ang tud sa city nga magbayad kag buhis, dili kini langit nong panggobyerno, kundi yutan-on kini nga panggobyerno nga kanang namunuan diha pinaagi sa atong pagbutar. Sa wa pa ta mobutar, nagparehistro ta ingon nga butante para takdo nga makabuto ta og kinsay atong pilion ni anang mga panahona. Di nakita nato nga nagisgot ang Biblia og pulis. May pulis ba dito sa langit? Unya, ang giingon gani, kung mahalangit ka na, kaluwasan na nimo. Ba man naay mahadlok pa dito di ay sa mga pulis kung nagbuhat og dautan? Ba man naay dili mahadlok nga matarong? Kinsa man ang dili mahadlok nga matarong? Di ba niya sa yuta? Kinsa man ang mahadlok nga dautan? Di ba niya sa yuta? Ngano man, tungod kay naay pulis, pero kung matarong ka, mahadlok ba kas pulis? Pero sa Biblia, gisugo pod sila sa Dios, sulugoon daw na sila sa Dios. Kadto pong mga pulis nga nagtarong. Pero mga pulis pod nga naas kontrabando, nahimo nang dili sulugoon sa Dios. Murag gud na sa sugoon sa atong Ginoong Kristo pagwali si Judas, usa sa mga apostol ni biya. Tarong ba to siya nga katawan sa Dios? Dili na. Busa Bisag pulis ta, wa ta magtinarong sa atong trabaho, ang dili na ta sulugoon nga tarong sulugoon sa Dios. Mao nay angay natong bandayan. Nga karon, sa atong napamatud-an, atong i-plastar kay aduna man gyud ay pagbutar kay nahimo na gani sila nga namunuan sa pagpangagam sa diha sa pangagamanan nga magpasakop ta tungod kay sila napili na nato, gibutaran nato. Ang pangutana atong i-display, atong ipakita, nganong naa may paghiusa nga pagapilion sa pagbutar sa mga membro sa PBCM? Kini ang atong i-explicar, Brad Deber, Brad Ronnie, Brad Rini, nganong nga anaa may paghiusa nga pagapilion sa pagbutar sa mga membro sa PBCM? Kay matod pa sa uban, ano nga inyo mang pugnan og sila lang di ay tagsa-tagsa kay choice man na niya nga pilion na ay mga rason niya na ang mga ministro sa PBCM base sa pagtudlo ni Master nga gibase sa Biblia. Ang ato lamang atong balikan, Brad Ronnie, kung ano nga dunay paghiusa sa eleksyon, atong hatagan og pagtagad ang pinakaimportanteng gihatag sa Merriam-Webster Dictionary, ang kahulugan sa eleksyon. Unsa ba ang usa sa pinakaimportante diha nga gihatag nga kahulugan sa pulong eleksyon, Brad Ron? Atong balikan, Reb, ang Merriam-Webster Dictionary sa usa sa gihatag nga definition nga importante niining word nga eleksyon. Sa number 2, gingon kinig predestination to eternal life. Sa ato pa, eleksyon nakadestinasyon ng daan sa kinabuhing dayon. Busa sa espiritual nga pamaagi, pag intra nimo diha sa gobyerno nga pagbutar, kung magiusa kay aduna di ay tumong nga kadtong gisgutan nga nakadestinasyon ng daan para sa kinabuhing dayon. Kay ato sang i-plastar isip example nga kung kini mo'y atong mapilian pagbutar kay patakaran man ni Master Brother nga magiusa mo kanang atong gisunod isip chief minister, katong patakaran ni Master atong gi exercise gyapon, gipahigayon nato gyapon nga kadtong kahiusahan kay ang tumong para dili magubot. Atong ihatag ang example, Brother, kung pananglitan kini atong butaran, kinsa pananglitan? Example ni kay daghan mang nagdagan og presidente. Oh, okay, Reb. So atong i-display sa screen. Mo kini ang atong mga example, no? Example lang ni. Atong pagabasahon, Reb. Dinhi sa kining president mao si BBM o Bongbong Marcos. Sa vice president, Sara Duterte. Dayon dinhi sa second district candidates sa Misamis Oriental, sa congressman si Bambi Emano, then sa gobernador si Pedro M. Unabia. Dayon sa vice governor si Jigjag Pilais. Dayon sa Hamisor, kining Hamisor mao man na siya ang abbreviation lang sa Jasaan, Misamis Oriental. Mayor kini si Redentor S. Hardin. Dayon kining sa iyang mga konsehales, JV Queso. Dayon sa sunod kining sa Misamis Oriental Board Member Second District. Na dire ato mabasa, no, EC. E stands for Emano Saysay. Dayon sa A, Abiho Oni. Dayon sa S, Sabal Buboy. Then sa Y, si Yasay Dexter. Dayon sa party list, example, mao ang Angat Party List. Mao kana, Reb. Busa mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsonan o sa tanang mga membro sa PBCM, kining gihatag kung pananglitan diri sa second district sa Misamis Oriental nga nagdagan o ngadto usab sa pagka-presidente, ang gigamit nato ang punto nganong adunay paghiusa sa tanang mga membro sa PBCM nga kana ang pagapilion. Tungod kay ang katuyuan sa Dios nga kuwaon katong nakadestinasyon na para sa kinabuhing dayon. Buti pa sabot kung katawhan ka sa Dios, dili nimo lubagon ang prinsipyo sa leader nga imong gituhan nga mao'y patakaran o doktrina. Tungod kay ang gusto ni Master, nganong paghiusa, kay kung dili ka maghiusa, maglain ka, magdapig-dapig ka, mahitabo man ang kagubot niya na. Or kasamok. Kasamok kay ngano, mangumbintir ka, mo convince ka nga mo ni butaran. Samtang ang iya pinili, mao po ni ang tuyo nga giusa para walay lalis. Kay ang tuyo sa Dios nga dili masamok. Tanawa gani na. Example, pananglitan sa Katoliko o unsa ang pikas kaatbang Katoliko, ang pikas Katoliko. Unya, ang sumada, ang nidagan og gobernador, ibutang ta Katoliko. Unsa ang iyang relihiyon? Mayor Katoliko, vice mayor Katoliko. Sa pikas pod Katoliko. Pag abot na sa politika, ang uban magbuhat-buhat og isyu para lang gyud nga mudaog sila. E kung ang imong gituhan, ang imong Dios si Hesus Kristo, o ang imong Dios si Jehova, nga sila ay pagkasulti si Yahweh. Malipay ka si Yahweh o si Kristo? Nga kamo usara ka pagtuo, maura mong relihiyon na, unya magbinugnuay mo sa pagbutang-butang og isyu para lang yun mo mudaog para makalingkod mo niya na. Busa sa pagtulunan sa PBCM, diya sa katumanan sa Espiritu Santo sa pagdala ni Master, dili siya gusto niya na nga ang iyang mga katawan, maingon niya ng kahimtang, busa gibase sa Biblia. Kay ang Dios nagtudlo nga dili para sa kagubot. Unsay prueba, Brother Rene? Aniha ang prueba, Reverend, nga ang Dios dili Dios sa kasamok. Kinakasulat dinhi sa Unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 33 kama na to sa 37. Ang akong pagabasahon nga Biblia, Seventh Adventist Church, nagaingon: "Kaya ang Dios dili Dios sa kasamok, kundili sa kahusay. Kung adunay maghunahuna nga siya propita o mahiyas nga espirituhanon, kinahanglan magaila siya nga kining akong gisulat kaninyo mao'y usa ka sugo gikan sa Ginoo." Atong balikan sa pagbasa ang naka-display na, no. Unsay gisgutan? Kay ang Dios o na, kay ang Dios dili Dios sa kasamok kundili sa kahusay, ingon nga mao'y lagda sa tanang mga iglesia sa mga balaan. Lagda man na sa panahon pa kang Kristo, gigamit na ang pasikranan nga dili siya gusto kagubot, kasamok, mo nang gigamit sa pagtudlo ni Master para dili masamok nga maghiusa. Ha? Unya, ang mga sinulat sa paghiusa o sa dili gusto ang Dios o dili siya gusto og kasamok o kagubot kay naa siya sa pagmintin para mahusay, gisgutan sa bersikulo 37 sa nakita nato sa nakasulat sa Biblia nga kung adunay maghuna-huna nga siya propeta o may hiyas nga espirituhanon, ingon ni Apostol Pablo, kinahanglan magaila siya nga kining akong gisulat mo'y sa kasugo sa Ginoo. Unsay sugo sa Ginoo? Nga dili gusto ang Dios nga masamok, dili gusto ang Dios og kagubot. Na kinsay nagsugo para maisulat kini? Ang Ginoo. Sa Biblia, Brother Ronnie, kinsa ang Ginoo nga may nagsugo ni Apostol Pablo para isulat nga dili gusto ang Dios og kagubot? Busa gikinahanglan gyud nga maghiusa kay diya sa paghiusa, kung kinsa ang mapilian, walay gubot niya na. Ang Ginoong nagsugo kang Pablo, Reverend, nga og gipahayag ni Pablo nga ang Dios dili Dios sa kasamok kun dili sa kahusay. Walay lain mo atong Ginoong Kristo. Prueba dinhi sa Juan kapitulo 13 bersikulo 13 sa Biblia sa Seventh Adventist Holy Bible, giingon: "Nagatawag kamo kanako nga magtutudlo og Ginoo ug husto kamo kay mauman kana ako." Busa ang Ginoo nga gipahayag, gipasabot ni Pablo nga dili dili gusto sa kasamok. Unya sa pagpahayag ni Pablo ang iyang mga sinulat, sugo man sa Ginoo. Ang nagsugo din ni Pablo mao ang atong Ginoong Kristo. Nakita nato nga kini ang pasikaranan sa pagtudlo ni Master. Katong mga sinulat ni Apostol Pablo nga gusto nga dili magkagubot para ni sa pagbutar nga nakadestinasyon ang daan para sa kinabuhing dayon. Unsa may kinabuhing dayon og manggiaway na mo? Manggiaway na ta. Busa ang tinuod nga membro sa PBCM dili magyama-yama, dili magkapa-kapa nga mogawa siya sa doktrina. Nga nahisama ka sa dili membro, nahisama ka sa walay hingbang kaagan nga tao. Kay mosunod og mosulod ka sa reliyon nga PBC, mosunod ka sa patakaran nga gitudlo ni Master. Ang pagdumala nato isip diya sa kadaghanan sa mga membro sa PBC, wala nato, wala namo, wala nako kamo dad-a para nga masukwahi ang doktrina ni Master nga gitudlo diri nato. Busa mao kana, nganong gipasubay ni Master sa pagtudlo ang katong prinsipyo nga dili magubot? Tungod kay kung ang atong pagtuo sa katumanan sa pagdumala ni Master, siyang katumanan sa Espiritu Santo. Ang tanang mga gisulat ni Apostol Pablo, sugo man ni Kristo, ang tanang gisulti ni Kristo nga gusto i-apply sa Espiritu Santo, gamito na, ipahinomdom ra na, unsay prueba, Brad Rene, nga ang mga gipahayag ni Apostol Pablo nga gikan kang Kristo nga dili gusto ang Dios og kagubot, ipahinomdom na sa Espiritu Santo, labi na ang paghiusa sa pagbutar? Anya ang prueba dinhi, Reverend, dinhi sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto sa 26. Ang akong pagabasahon nga Biblia, Seventh Adventist Church, nagaingon: "Kining mga butanga gisulti ko kaninyo samtang anaya pa ko uban kaninyo," matud pa ni atong Ginoong Kristo. "Apan ang Manlaban, ang Espiritu Santo, nga sa akong ngalan igapadala sa Amahan, siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang ug magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo." Busa klaro kayo nga inig-abot sa Espiritu Santo, ang tanang gisulti ni Kristo, iyang i-recall, ipahinumdom sa Espiritu Santo. Busa unsa man tong naa sa kang Kristo? Gustong kagubot? Dili kahusay. Sumala sa Biblia, busa kung magiusa sa pagbutar kay mo man ay patakaran, dili ang dili leader mo ay magbuot. Kung dili ang leader, kay kanang leader, ang labaw nato mao si Master. Ikaduha, sa atong pagdumala lugar niya na, gidala ko kamo para dili magkagubot nga magkausa ta. Sumala sa patakaran sa prinsipyo sa PBC nga nakasulat sa Biblia o gipahayag ka na ni Master nga kinahanglan daw nga ang kahugpungan sa mga maayong pagtagad sa langit ng pagtuo nga walay kinutuban. Unsa man ang langit ng kahugpungan? Hugpong nga maghiusa. Unsay prueba? Gipahayag ba ni Master? Basig naghuna-huna ang mga membro sa PBCM, Brad Ronnie, nga dili na prinsipyo ni Master ng kahugpungan sa maayong pagtagad sa langit ng pagtuo nga walay kinutuban, kay walay kinutuban prinsipyo na na nato. Prinsipyo gyud na ni Master, Reverend, gani namulong ang atong magtutudlo nini ug atong ipabati para matagad labi na sa mga membros PBCM nga gipamulong gini ni Master. Ni atong paminawan. Kinahanglan ang kahugpungan sa mga maayong pagtagad sa langit ng pagtuo nga walay kinutuban. Kinahanglan ang kahugpungan sa mga maayong pagtagad sa langit ng pagtuo nga walay kinutuban. Nakita nato nga giingon ni Master, atong gi-repeat o gi-review, nga kinahanglan daw ang kahugpungan sa mga maayong pagtagad sa langit ng pagtuo nga walay Kinutuban. Kinutuban. Kung naatay langit ng pagtuo, walay kinutuban. Nganong langit ng pagtuo? Kay ang pagbutar, pinagi sa eleksyon, nga pagyusa, Diyos nun ka na nga paagi. Kaysa naka pahayag sa Merriam-Webster Dictionary, ang eleksyon nagkakahulugan nga nakadestinasyon ng daan para sa kinabuhing dayon. Unsa may imong kinabuhing dayon maangkon nga nagubot ka, ikaw naghatag og pasiugda sa pagkagubot? Busa ang tumano nato, bisag unsa pa kaduol nato, kung nag-alagad ta sa Dios, kalimtan ang mga duol sa kinabuhi. Basta nga ang prinsipyo sa Dios may unahon, kay Dios man ang atong gialagaran. Na karon kay nag-ingon man si Master nga kinahanglan ang langitong langit nun, kinahanglan ang kahugpungan sa mga maayong pagtagad sa langit ng pagtuo nga walay kinutuban, kinahanglan man kuno nga kahugpungan. Sa Biblia ba? Sa mga alagad sa Diyos, kung ipahinumdaw naman sa Espiritu Santo ang prinsipyo sa mga alagad nga gi-exercise sa mga katawhan ni Kristo, ang ila ba? Wala ba'y paghiusa nga gitudlo sa Biblia, Brother Eber? Ah, nagkahiusa gid sila, Reb. Atong pagapruebahan Sa Buhat 4 bersikulo 32 unya sa Biblia nga SDA kung Seventh Adventist Church Holy Bible nagaingon ini. Ug sa katilingban sa mga nanagpanuo, usara ang kasing-kasing ug usara ang balatian, ug wala kanila nag-ingon nga iyarang kaugalingon ang mga butang nga iyang gihuptan. Hinunua, ilang gipanag-usahan sa pag-ambit ang tanang butang ingon nga katigayunan sa tanan. O di naa di ay ang pag-iusa katong giingon ni Master, kinahanglan ang kahugpungan sa mga maayong pagtagad sa langit ng pagtuo nga walay kinutuban, kay sa Biblia ningon sa katilingban sa magtotoo, usara ang balatian, usara ang kasing-kasing, ug walay mag-ingon nga iyang rang kaugalingon ang mabutang nga iyang gihuptan, kundi panag-ambitan kana sa tanan ingon nga katigayunan. Tanan mo ambit niya na. Busa kung kinsa man ang napili o pilion, hiusan para walay gubot. Nakasulat sa Biblia. Nakabase sa istorya ni Master. O ang sulti ni Master, gipasikan sa nakasulat sa Biblia. Karon, hain pa, gusto ba kung ipahinumduman sa Espiritu Santo ang panahon sa gisulti ni Kristo, Brethren? Ang panahon kang Kristo, naa ba sila sa mga pagbahin-bahin? Lain-lain ba sila huna-huna, brethren? O maurang huna-huna o maurang paagiha sila? Walay pagbahin-bahin sila, Reverend, mga tinunan sa atong Ginoong Kristo. O sara sila gunahuna, kay kung nagbahin-bahin sila, na man ang kasamok. Kunya si Pablo nag-explikar man sa unang Korinto 14:33 nga ang Dios dili Dios sa kasamok. Busa hiusa gid sila sa tanang pamaagi. Busa kana usab ang gigamit nato, brethren, para pagpahinumdom sa mga membro sa PBCM nga magiusa. Tinuod ka na, Reverend. Ug basahon kong prueba sa pahayag o sulat ni Pablo, Reverend Dennis, unang Korinto, Kapitulo 1, versikulo 10, sa Biblia sa SD Bible nako pagabasahon gingon. "Apan, magahangyo ako kaninyo, mga igsoon, tungod sa ngalan sa atong Ginoong Hesus Kristo, nga unta kamong tanan magasulti sa maurang usa ka butang ug nga wala unta kaninyo'y mga pagkabahin-bahin, kundili mausa unta hinuon kamo diya sa maurang paagiha sa paghuna-huna ug sa maurang huna-hunaa." Oh, usara ka pamaagi ug usara ang huna-huna nga dili maglain o dili magbahin-bahin. Ikaw ba'y nagsunod sa kang Master? Ikaw ba'y nagsunod sa Espiritu Santo sa iyong pagkakatumanan? Ikaw ba'y nagsunod sa Biblia? O ang imong gisunod, inom sa tabliya, dili Biblia? Muna nga kinahanglan nga atong sundon pagka mabuhat ang pagkayusa, brother ni, sumala sa Biblia, sa pag-iusa naba ang kalipay tungod kay og kagubot ang mahimong resulta. Tungod kay dili magiusa, dili man malipay kay gubot god. Pero kung magiusa, sa Biblia ba gitudlo nga ana ang pagka malipayon diya sa paghusa? Ang bunga sa paghiusa, Reverend, mo gina ang pagkamalipayon sa mga magsuon nga magpuyo. Dinhi sa Salmo kapitulo 133 versikulo 1 ako pagabasahan nga Biblia, si the Adventist Church nagaingon. "Anya karon, pagkamaayo o pagkamalipayon gayud sa mga magsuon nga managpuyo sa paghiusa." Busa malipayon di ang mga magsuon nga nagpuyo sa pagkiusa, dili sa pagkabahin-bahin, kay diha sa pagkabahin-bahin nga lain ang imong gipili, diha ang kagubot. Busa kinahanglan balik lantaw sa prinsipyo ni Master. Ayaw kanang imong prinsipyo nga wa magkadimao. Na hinuon gitagna sa Biblia nga sa una pang mga panahon nga ang mga mayubiton nga musupak niya ng prinsipyo ha sa pag-iusa, gitawag nag mayubiton o gitawag nag kalibutanon nga wala daw na magprinsipyo sa prinsipyo sa pagtuo diha sa Espiritu Santo. Unsay prueba, Brad Ron, sumala sa Biblia? Ano ang prueba, Reverend, sa Judas, Kapitulo 1, versikulo 17, lapos na ko pagbasa sa versikulo 20, gingon sa pagpahayag. "Apan kamo, mga hinigugma, kinahanglan inyong hinumduman ang mga gisulti kaniadto sa mga apostoles sa atong Ginoong Hesus Kristo. Sila miingon kaninyo, sa ulahiang panahon o ulahiang panahon may manungha nga mga mayubiton nga managpahiuyon sa ilang kaugalingong dili Dios nun nga mga pangibog. Mao kini sila ang nagahimog mga pagbahin-bahin." mga taong kalibutanon nga wala magbaton sa Espiritu. Dayon, ipadayon sa bersikulo 20, gingon, "Apan kamo, mga hinigugma, kinahanglan managtubo diha sa inyong balaan o yamot nga tinuhan pagampo kamo diha sa Espiritu Santo." O di nakita nato, mga kaigsunan, nga sa ulahing mga adlaw, ingon, hinumdumi ang gisulti sa mga apostoles kay dunay mga mayubiton nga magpahiwon sa ilang kaugalingon, dili daw na sila Dios nun sa ilang mga dili Dios nun. Unya, matod pa, nganong dili sila nahimong Dios nun, nganong nahimo silang mayubiton? Kay ang matod nga prinsipyo sa paghiusa, ilang giwala. Mao kini daw sila ang mga tao nga mga kalibutanon, mga taong naghimo sa pagkabahin-bahin nga wala magbaton sa Espiritu. Unsa tong Espiritu nga angay batunan? Katong diya ta magtubo, kinanglan managtubo kamo diya sa inyong balaan o yamot nga tinuhan. Magampo, pagampo kamo diya sa Espiritu Santo. Unsang balaan o yamot nga tinuhan? Dala ang prinsipyo sa pagbutar sa eleksyon, sa paghiusa, kay sa una, gi-exercise na kana sa makatawhan sa Dios nga duna sila eleksyon nga gihimo nga pagpili o pagbutar. Pero kay ang programa sa Dios nagbuhat siya kagamhanan nga didto butaran. Busa kita nagparisto og sa diha nga narehistro ta, mubutar ta sa Mayo 9, pero sa patakaran nga gitulo, kung haing party list, kung haing presidente, kung hain ang vice presidente, kung kinsang senador, kung kinsang gobernador, kinsa ang vice gobernador, kinsa ang mga board member, kinsa ang vice mayor og kini ni ang mayor og mga kagawad sa paghugpong, kana ang hiusahan nato sumala sa nakasulat sa Biblia. Busa katong atong gihisgutan, sugo ba sa Dios ang pagbutar panahon sa eleksyon? Sugo, pero ang sugo diha kung hibutar ka man pero nihawa ka sa nakadestinasyon ng daan para sa kinabuhing dayon. Ang nakadestinasyon ng daan para sa kinabuhing dayon, katong mga tao nga nag-alagad, nagsunod para sa kaiusahan, dili sa mga pagbahin-bahin. Among gipanghinaot, tanang mga membro sa PBC nga gidedikar namo kini, asa man kamong dapita, kana ang atong patakaran. Ug miabot na mga oras, sa ngalan na lamang sa among magtutulo, Master Tomas D. Eugenio Sr., kini ang inyong alagad, Ebanghelista Reverend Charlie Eugenio, ug sa ngalan sa kauban nga ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. O giniusab ang inyong igsoon ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna og samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.